Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang kinabuhi, kaagi ug kabayanihan sa mga nagaalaga sa mga tawong adunay sakit na leukemia o sakit sa dugo. Ato makauban karong buntaga ang presidente sa Leukemia Patients and Parents Organization, si Sir Rexel Clarabal. Sir Rexel, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon, sir? Mayong buntag sa tanan, ilabi na gyud sa kapuso, diha sa Davao ug sa Cagayan de Oro. Mayong buntag kanatong tanan, ilabi gyud sa mga viewers nga naa karon. Okay lang mi dinhi sa Liupapo Center. We hope by God's grace, kaloy sa Ginoo, ang mga bata okay lang dinhi pod. Sir, unang-una no, among sayron kung paunsa ka ba nasulod aning grupo o paunsa ba nagsugod kining grupo nga Leukemia Patients and Parents Organization? Ang Liupapo, nag-start niya siya since 2016, September 27, alayon sa birthday pod sa akong anak na katong nagkasakit og leukemia pod. So diha mi nag-start. Cancer victim po siya, isa po siya sa nabiktima ani nga sakit. So sir, unsa po'y nag-inspire kaninyo sir nga himuon o buon kining grupo ha? Naka-inspire ko ani gumikan kay wala mi kasak-an sa Cagayan de Oro ato nga time. Unya diha lang mi matulog sa gawa sa Kapitolyo, pauban akong anak. Unya napo ko'y nakauban pod nga somewhere pod dinhi sa Mindanao, particularly sa Cotabato, kining Sambuanga, aduna po taga Surigao nga napo dinhi nagpakimo under sa Northern Mindanao Medical Center nga isig mi pangutanahay kung taga-asa sila until nga niabot sa akong mind nga mas maayo atong sulbaron atong problema kay daghan kayo mga bata nga mga less fortunate kayo ang mga ginikanan nga walay kasakan dinhi sa Cagayan de Oro. Og dito nag-start ang akong motivation nga i-organize ni siya nga grupo labi na gyud sa mga bata nga adunay gihambin nga sakit nga leukemia. Sir, alang sa kasayuran sa itong mga viewers karong buntaga no, paunsa ba sir alagaan o unsa ba kakuti alagaan ang usa ka pasyente nga adunay leukemia? Ang mga bata nga alagaan gyud mo sa usa ka labi na nagka-leukemia, dili gyud lalim sir no kay ang usa ka bata nga nag-under chemotherapy mausab gyud ang iyang behavior, particularly sa iyang batasan. Particularly po kanang dili na mo masabot ang ilang gibati labi na nga mga bata isog kaayo while nag-undergo chemotherapy sa ilahang kaugalingon. Pinakataas gid kaayo sa mga ginikanan ang pagpaubos. So muna nakita na mo nga pinaka number 1 gid na mo diri is pinaka number 1 na mo nga amo yung gabantayan na mo isang among pasensya. Irritable kay sila while undergo chemotherapy every day o every other day. Sir, despite sa kalisod no, unsa ba ang tan-aw nimo nga nagtulak kanimo nga magpadayon gyapon sa imong advokasya o magpadayon sa pagpadagan sa grupo nga mag-alaga sa mga pasyente nga adunay leukemia? Sa kani sir, sa kani nga time while nag-abang ko og balay, tubig ug kuryente ako tanan unya gilibre na ko sila pagkaon. 100 times pwede na ako i-give up dili lalim mag-atiman og mga bata nga adunay sakit nga leukemia, inspired pod nga napod nila mga ginikanan diri. Kunya ang kani pong mga ginikanan pod nga naay pod di nimo malikayan pod nga mga ginikanan nga something pod nga kanang tuliron pod nimo ang ilahang mga batasan ginagmay. Kunya at the same time pod nakita na ko nga sa akong anak kaluyan pod sa pamaagi sa ato ang pagtuo ug pagsalig sa atong labaw nga makagaham na nagahimo og nagamit pod nga instrumento para po sa uban nga mga bata nga magpadayon sa ilang pagpatambal. Sir Rexel, imuhang panawagan sa itong mga kapuso viewers karon labi na katong adunay mga malumong kasing-kasing nga buot mo hatag og tabang ngadto sa Liupapo. So ako lang panawagan sa mga kapuso diha labi na gyud sa Cagayan de Oro, sa tanan pulo dinhi sa ato sa Mindanao nga unta tabangan ninyo ang kaning mga bata nga adunay gihambin nga mga balatian nga dili gyud dalim. Labi na gyud sa ilahang mga sakit nga dili na to mahimbawan kung hangtod asa sila taman dinhi sa ibabaw sa kalibutan. So kung kinsay nagka-leukemia mo na among giningon nga laban lang kita sa atong kinabuhi nga dili na to tagaan og stress ang mga bata ilabi gyud ang mga ginikanan kay dinhi sa Liupapo Center andami nga mudawat labi gyud sa inyohang i-donate sa mua, particularly kaning mga rice, groceries, gatas, particularly labi na gyud sa kaning mga sa kusina
na galamiton sa matag adlaw. Daghang salamat Sir Rexel sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Padayon sa pagtabang sir og amping kanunay. Daghang salamat po, Sir Sael, o sa inyuhang tanan din na maayong buntag. Labi na sa atong viewers tanan. Chillax lang mo mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.